Hmm? Delikado kay med diri guys, muawat gid mi diri guys, basig maano diri noon ni. Digid mi kalaya karon guys. Oh no. Tungwa kay di man mga isda guys, mga kahoy. Man guys. Na naman gani. Nak anod kahoy guys. Oh, bag-o pang niabot guys. Wara ba ya na kaganina guys. Guys, tara guys ta. Magbantay jud ta karong panahon na guys kay ting baha. Ni bara. Baraman. Dagan kay ba da? May mga anod nga lubi. Ano sa mga ano ko guys? Anong kukuha? Baga na kay ang ano gapo. Dagan kay lupi guys na. Ilan ang panguhan guys para ibaligya nila og kan bisin ko. Hoy, makurtahan. Guys, mo ni ang kahintang sa among lugar, guys. Kahintang sa among lugar, guys. Kay magbaha yun ni guys. Kapila na ni magbaha, guys. Isa. Permigit ni naa diri ang kahoy, guys. Tauna wa kanin sila. Guys, why na guys test? Okay, ayaw, ayaw. Dito ba sa ulo? Sige, sige, sige. Baha yun ni guys. Nadako yun ang baha ni guys.
Ako man. Guys, ako sa tanin ko guys. Tanan ako